Usa ka bata ang nalumos karong hapon lang sa Davao City. Atong sayro ng detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, patay ang usa ka 9 anyos nga batang lalaki human kini malumos sa Davao River. Human ang sobrang oras nga pagpangita sa rescuers, nakita na gayud ang lawas sa biktima na lumos sa Davao River sa Matina Gravahan ning syudad karong hapon. Apan subo palandungon, patay na kini. Nailhan ang biktima nga si Jason Moda, 9 anyos. Sumala sa inahan, wala siya sa ilang balay atong tungura kay niadto siya og palengke. Nasairan nga wala daay klase pagkahapon ang biktima maong niuli kini og nakidula matud pa sa ubang mga bata sa kilid sa sapa. Saysay sa kauban niini, natagak ang tsinela sa biktima sa sapa. Apan dihang gisudayan niini og kuha, nadanlog matud pa ang iyang kamot sa gunitang pisi. Hinungdang napunta kini sa sapa. Gisulayan pa kini og salba apan wala na makita. Dili sab kabalo mulangoy ang biktima. Aniya ang tipik sa pahayag sa inahan ingon man kauban sa batang biktima. Nagikan sa eskwelahan ba, wala sila klase ni uli siya. Wa ko kabalo ni adto na dahil sa pa. Pero naanda na gito nag-atog sa pa. Wala yun, karon lang yun na. Kabalo mo lang ko imo anak. Lili. Kanang sa sir baka nang nagdula-dula gud mi. Tapos nahulog yan sa nila iyang gikuha. Nigunit siya sa pisi tapos na danlog man niyang kamot mo to nahulog siya. Tapos nagkisi-kisi naman siya mo to among giambakan. Pag-ambak nako nagunitan ako yang ulo. Tapos nangayo og tabang sa driver sa bangka og sa mga tao. Wala kon lagi tabangan. Bis kag isa lang jud ka light jacket ang gipangayo. Wala kon lagi tagaan, gipasagdan lang ko nila. Watong nabuyan lang nako. Sara, sa karon naapa silang balay ang patay lawas sa biktima samtang ginahulat pa ang tagapunirarya nga mokuha niini aron kini mapahiluna. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.